Usa ka establishmento sa Zamboanga City gikawatan. Halos 2 milyon pesos nga kwarta o mga alahas gilimas sa mga kawatan. Mga sospek sa pool sa CCTV. Ano yung report ni Krisa Dapitan? Kuha kini sa upat ka mga sospek sa pagpangawat sa usa ka establishmento sa Barangay Putik sa Zamboanga City Martes sa gabii. Nakatabon og puti nga tela ang nawong sa mga suspetsado nga dunay dala nga mga bag. Miyerkules sa buntag, kini na ang naabtan sa mga empleyado. Nagkatag nga gamit ug nabungkag nga ATM sulod sa establishmento. Sa investigasyon sa Zamboanga City Police, nakita ang usa ka bangag dapit sa grocery section sa establishmento nga nakakonekta sa drainage nga gituohang giagian sa mga sospek aron makasulod. Sumala sa kapulisan, posibleng mibalik ang mga kawatan sa grocery store aron subling moagi sa drainage aron mogawas. Apan ginapaningkamutan pa nila nga matrace kung asa gayud miagi o migawas ang mga kawatan. Kung makita natin yung way of entry nila, talagang may mga araw po na nakalaan po para makapasok. Apat nga yung suspect natin. We study all angles when it comes to this kind of case. Dugang pa sa Police Regional Office 9, gipangguba sa mga kawatan ang mga vault sa tulo ka jewelry store o gilimas ang tanang alahas ug kwarta. Gibanabana ang mukabat sa halos 2 milyon pesos ang kinatibuk ang kantidad sa kwarta ug alahas nga nakuha sa mga kawatan gikan sa tulo ka tindahan sulod sa establishmento. Sa karon, padayon pang investigasyon sa kapulisan. Nangita pasab sila og laing CCTV duol sa mga establishmento aron masubay ang pagpangawat. Sa karon wala una nagpa-interview at tubangan sa kamera ang management sa establishmento. Apan ilahan na matud pang gipasalig sa kapulisan ang investigasyon aron masulbad ang krimen ug madakpan ang mga suspitsado. On this kind of modus operandi, masasabi ho natin first time ho to sa Zamboanga City. Nagpadala na ho ng supervising team from the Regional Investigation Management Division para ho matingnan po yung investigation, ongoing and investigations po natin based doon sa available na mga CCTV footage po na nakuha natin. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.